dako mling amount nga gipahatod diri. Uy, sa machine, wala man ko order dog. Na diri ma'am, gihatod ko na mo man nakaban mi ma'am mo. Nagdala lagi mo kamera. Mo ning protocol karon ma'am sa mong delivery kay Dili magdala tay kamera. kinala picturean pa gali siya ma'am. Siya basig na kay nalimtan na nimo ma'am or na kuha nimo dito sa kuan. Naglabad ba ani akong ulo dong, imo pa jud kung kuanon. Digos Flower Shop, delivering happiness. Ma'am, may buntag. Si Ma'am Bilma? Opo. Delivery ma'am, pagkan sa Shein. Shein? Opo. Video lang ma'am kay dako-dako mling amount nga gipahatod diri. Uy, sa machine, wala man ko order dog. Na diri ma'am, gihatod ko na mo man nakaban mi ma'am mo. Worth of 10,000 ni siya ma'am. Duha ka box. Basig naman ko tay order si Jun sa Chianti God. One eternity later. Nagdala lagi mo kamera. Mo ning protocol karon ma'am sa mong delivery kay Dili magdala tay kamera. kinala picturean pa gali siya ma'am. Mo ning parcel mo kay basta dinagko na nga amount ma'am. 10,000 mo ni nga package ma'am. Basig prank na ha. Ngano mag-prank ni ma'am? Asa dapit? Kani ma'am mo? Nagaban gani me. Dako mo na nga package pod. Nakay apps nga Shein? Wa kay kawan po ka pareha pangalan. Saudi na ko app na Shein pero wala man. Daw unsa man ni? Wala ka nag-order ani. Dominic ka ko ang 10,000 pagid ang bayro nun. Mo ni naga-video lang mi kuan mo ni. May problema mo bayad ko pero mo ko nag-order ana God. Asa dapit? Check na to ma'am. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo. Siya basig na kay nalimtan lang nimo ma'am or na kuha nimo dito sa kuan. Naglabad ba ani akong ulo dong, imo pa jud kung kuanon. Si tanaw na to ma'am. Check ma'am para matanaw na to ma'am. Tani mo ma'am? Oh. Sige, tanaw sa na to ma'am. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Oh, hilak pa na! Ma'am, sinsya ma'am ha, gisugo rami. Oh, nyara ma'am, abala na nimo karon. Happy Peter. Salamat. Ang pailaila dahil ni XMM, Abby and James. We are from AM Digos Flower Shop. So, kami diri karon para ihatod ang pa-surpresa ni Sender. Naka-idea kinsa nga Sender? Kabalo ko siguro ka sila. Kung anak o si Aldrin. Tanawon na tog sila bagyod or basig na kay admirer diri sa kuan. Wala. Bisag 53 guwapa pa ya kaayo. Siguro, tama kaayo. So kay birthday man nimo karon, kantahan ka na mo happy birthday. Happy birthday to you. Oh, kanta mo. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Gigandahan ni kami, Okay, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Na sila yung message. Na sila ma'am. A short message lang. Happy birthday ma'am. We love you. From Kuya Vince, David, and MM and Enchong. So, ika na sa ila ha. Birthday, ma! Oh, dapat na kayo. Ay, dito sa pinag. Basig ba ano? Mao di ang dili mo message kay mo hilak di ay. Mao ra to? Happy birthday lang. Ang uban. Anak pa rin, isa lang yung anak ma? Naisa ko sa Saudi, kauban Ay, kani? Siya akong... Juan, more birthdays to come og God bless sa journey kay malarga naman po din siya sa gawa so ang Ginoo ray
protect niya o mag-guide sa iya ha. Happy birthday, Mamala. Thank you. Salamat sa tanan. Na-surprise ka kayo. Wala ba yung unani sa Saudi kay murag medyo bawal kay higpit. Ano imong mamiss diri? Message lang na ako sa akong mga anak nga. Isag na ako sa layo, mahal kayo na ko sila. Pangulang may nagsigig ka ng kuwatanin niya kay tagtugay mo kung wala nakauli. So karon pwede na ko yearly nagawali. Ano mo tayo dito, Juan? Ano trafikan para may mga Salamat na lang ko sa tanan. Sa nila ng Tito Hari, tanan, sa kong kumari nila, sila tanan, isa kabantanan, tanan, sa kong kumpare. O akong apong! David, o si Vince! O magpasalamat po ko kay RR. Nak, kumusta ka diya sa Saudi? Maulang. Nag-request mo sila pasayawon daw ka. Ay. Ay. Saya daw, saya. Request yung anak, ma'am. Naaragi na yun. Ay, son! Wala!